Matahong mga kabuntagon mga kapaglaon. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang kapasayloan sa sala nagadala og kaayuhan. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 103, 2 ug 3 nga nag-ingon: Dayigon mo Jehova o kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan, nga mao ang nagapasaylo sa tanan mong kasalanan, ug mao ang nagaayos sa tanan mong mga balatian. Ang manluluwas nagaalagad ngadto sa kalag ug sa lawas. Ang maayong balita nga iyang gitudlo usa ka mensahe sa espirituhanon nga kinabuhi ug sa pisikal nga pagpasiguli. Ang pagluwas gikan sa sala ug ang pag-ayo sa balatian nalambigit sa tingog. Mausab nga pag-aalagad ang ugtiyag ngadto sa Kristohanon nga mananambal. Siya magapakigiusa kang Kristo sa paghupay sa pisikal o espiritual nga mga panginahanglan sa iyang isig katawo. Ngadto sa masakiton, siya mamahimong mensahero sa kaluoy, nga magadala ngadto kanila sa tambal alang sa nagbalatian nga lawas ug alang sa kalag nga nagbalatian sa sala. Sa dihang ang makaluluoy nga paralitiko gidala ngadto sa balay, diin nagapanudlo si Jesus, ang baga nga duot sa katawhan nagtapok sa pultahan. Nagababag sa tanang agianan ngadto sa manluluwas. Apan ang pagtuo o paglaom napasilaog diha sa kasing-kasing sa makaluluoy nga nag-antos. Ug misugyot siya sa iyang mga igala nga dadun siya sa taas sa balay, ukbon ang atok. Ug ituntun siya ngadto sa tubangan ni Kristo. Gibuhat ang sugyot, samtang ang masakiton naghigda sa tiilan sa gamhanang mananambal, ang tanan nga nahimo sa tao alang sa iyang kaayuhan gibuhat na. Si Jesus nasayod nga ang nagaantos, ginasakit, uban sa pagbati sa iyang mga sala, ug nga nangita siya og humpay gikan nini nga lulan. Uban sa tinanawan sa malumo nga kaluoy, ang manluluwas nakigsulti kaniya, dili isip usa ka dumuluong o bisan higala, apan isip usa nga gidawat na ngadto sa pamilya sa Dios. Anak, magmalipayon ka, gipasaylo kanimo ang imong mga sala. Daghan ang nagaantos gikan sa mga balatian sa kalag, nga labaw pa kay sa mga balatian sa lawas. Ug sila dili makakaplag og humpay hangtod nga sila magaduol ngadto kang Kristo. Ang tinubdan sa kinabuhi, ang mga reklamo sa kakapoy, kamingaw o pagkawalay katagbawan, muhunong na unya. Ang makatagbaw nga mga kalipay, magahatag og kalagsik ngadto sa salabutan o kahimsog o kahinungdanon nga kusog ngadto sa lawas. Karon si Kristo nagadbati sa mga kaalautan sa matag nagaantos. Siya kahibalol kung unsaon sa pagsulti sa pulong. Magmaayo ka o giingnan ang nagaantos. Lumakaw ka ug ayaw na gayud pagpakasala pag-usab. Magampo kita mga kapaglaon. Ginoo, ikaw gamhanan ug maluluyon namo nga Dios, ug dako nga mananambal. Tabangi kami sa pagsalig gayud kanimo nga ikaw magaayos sa among mga balatian. Salamat Ginoo, ug kini among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.